Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng Dato. Badlungon lang nako siya. Nay nako stuol. Hoy! Oh. Sa mong pagkaunsa? Wa na may tao ang sods mo si Leos mga pater. Hindi ang tao. Ngano na may sod ng Musilios mga pater? Imposible nga nagdam ko lang ko sa kung nakita, uy. Nakasiguro gid ko nga tao gitong misod inis mo si Leo og misandig anang bongbong nga rihas. Pero hain naman ni. Napagya pa ng mahalo ni sakinan nga gisakyan sa mga doktor gabi. Nagkunsam ka na sila diya sa sud. Napit mo hayak. Balik mo sa babaw eh. Ibasin, malantawan ko nila din eh. Hain magit ka ang tao no? Dili magit siya sa suits mo si Leo pa. Ako ng karohon, be. Tako man siyang tao, maklaro gyud ang marka siyang tunob diha sa sud. Naalagi gyud. Labas pa ng tunob sa dakong napalapas sa sapatos. Wa gyud lagi ko magtamko, may tao nga misud dinis mo si Leo. Pero wa na ko makabantay nga migawas. Kinahanglang mahibaw ini si Johnny. Buntag na. Hayag nga palipad. Salamat. Uwa na ilang ampultan ining kwarto sa basement. Tumana na lang yun ako ang gisulti ni Dindo. Dilion ako mamugos na mulayas. Ayong buntag! Ayong buntag, Milty! Oh, sir? Salo ako kung nakurat ka sa kalit na kong pagtingog. Okay ra, sir. Uwa rin problema. Sa'yo ka man nga migawa sa imong kwarto. Dili man akong kwarto, sir. Gikan karon, mao na ka na ang imong kwarto. Ay dunay laing muokupar sa imong kwarto sa ibabaw. Ha? Duna ko'y pag-umangkon nga miabot. Og siya ang muistar sa imong gikatulgang kwarto. Okay ra, sir. Oh, Melchi? Nagmatanday ka? Dindo. Kuan, giuhaw ko. Pangaw na ka mo, Dindo. At imana si Milty. Dali sa kusina, Melchi. Dindo, ayaw lang kong agaka. Makalakaw ra ko. Kinahanglang alalayan ta ka. Kay basig matumba ka. Ha? Dali na. Nagpaabot na to ang pagkaon. Kung ginsam ka ning payag na niya si Bobo, timing na. Doon ako'y kapahuwayan din eh. Anihin lang una kung magpundo din eh. May tao. Ako ni Bay. Migbig. May payag man day din, eh. Basin kung makitaan ka sa tag-iya ining payag, ha? Di oy. Tanawa ko ng payaga oh. Klaro kayo nga, dugay na kayo ni nga wagamita. Bitaw no. Labong na kayong mga sagbot. Ug daghan na kayo gisagbot sa sud. Niyang imong pagkaon og tubig, oh. Ako na lang gidapa ino dinhis kakahuyan sa ibabaw. Salamat, bay. Bay, sigurado ka nga, way, nakasunod mo? Wa, naniguro ko. Ah. Doon ako isulti nimo bahin sa menteryo, bay. Unsa? Nga naman. Unsa may nahitabo sa menteryo? Naunsa ba ng menteryo, bay? Aw, kuan, kanang nakakita mo kong hayag sa flashlight gabi eh. Nakita sab din nimo dinhi? Oo. Klaro kay din his ibabaw ang kalihukan sa ubos kung magabi na. Dabi na kay midulog ko pa ingon sa ubos. Jan, gisundan ko ang tao nga nagpasiga sa flashlight. Ug nakita na ko siya nga misud sa musileo sa mga pater. Unsa? Sigurado ka, bay? O lagi, sigurado ko. Nakita gyud nako ang iyang payhon sa sud. Sandig pa man gani siya sa rihas. Pero kalitra man siya nawa. Unsa nga? Tinuod lagi akong gisulti pay. Kalitra siya nawa. Pero
Wasab kong makakita niya nga may kawas mo si Leo. Unsa? Ay, nalipat ka ang tingali, uy. O, di ba, nakatuga. Mao nga sa pagbukas imong mga mata, wa na umang tao. Wa, uy, nanikamot kit kung di ko makatog. Itutukan yun ako mo si Leo. Pero wa gid pay. Wa say miagi sa buslot nga paril. Asam di ka magpaabot sa mga tao, bay? Sa paril nga na buslot. Unsa? Uy, ayaw na nig-usba, ha, bay? Ganong di man. Gusto mo kong makakita sa iyang naong. Ug unya, nagtuo ko bay nga moagi gid siya sa buslot sa paril. Bay, ayaw pangatang og tao nga wa ka makasiguro kung kinsa, bay. Kuyaw kina. Ang kuyaw man. Unsa ako naman lang? Kung dautan yun yung tao. Unsa ako naman lang kung mauni ang kriminal ug bata indapita. Ha? Bay, sa ari ko, nga di na ninimo buhaton og usap. Oo ba? Mangatang lang ko kung naa ka. Kana yun. Pero, bay, basin nalipat lang ka, uy. Unya, wag gid mo sud sa musuliyo ang mga tao. Di mahitabong masayop ko. Di kyutam kong akong nakita. Kaysa dihang gisusin ako ang musilyo. Doon nagibag-ong tunob sa dakong sapatos nga diha sa saugsod sa musilyo sa mga pater. Dool gyud sa pancho ni Conchita Pater. Unsa? Maayo kay, wa na ko nila ilak sa sud sa kwarto. Makalihok na ko. Kinalawag kasulti gid ni Johnny. Oh, Mayo. Ni Ernie Sloan. Dindo, Unsa naman? wa gid ka mo tuos akong gisulti. Ha? May sekretong pultahan ka ng dental clinic ni Papa nimo. Ug putol ang hagdanan. Milche, kalimti na. Kung unsa imo nakita kay dili kini tinuod. Oh, nagtuo ka gid ay nga nagdamgo lang ko. Husto na. Ayo na paghisgot ini. Kano sa matamamiya ni Baya? Kung makuha na nako ang kupang bulawan. Mao na itong sabot, di ba? Busa ikaw, relax lang. Og kalimti ang gituhuan mong sikretong pultahan sa dental clinic. Lamat ba yan, nagdagang mga dilata o biskwit. Mao na niya akong hinahinayang pagkaon, samtang niya ako nini. Hotdan lang ta ka. Ayaw na, So, di na ka magpahatod og pagkaon ako din, he? ayaw na. Kaya ugma, posible nga manaod ako. Ha? Tuod. Nga nang magdugay pa ka din, he? Doon na lang ko'y gustong sutaon. Unsa man? Pamati bay. Ug huna-huna og maayo ang mga rason bahin sa akong isulti karon. Oh, mga tunok. Ay, And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!